lipay mahadya o magday kita sa Dios. Ang atong makagahong Ginoong Dios maghari. Hallelujah. Ipadaya 19:6. Sa ngalan samahan ug sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maginusol kita karon sa itong mga sala. Aron maandam kita alang sa pagsaolog na ining Santos Misa. Ning Martes sa ikaupat ka semana sa Pasko sa Kabana. Karon dawat sa handom sa San Pedro Channel, Pari ug Martir. Pasiluon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagam nga Dios, nagpasaulog, nagpasidungog kami sa misteryo sa pagkabanaw sa Ginoo. Himua nga mahimo kami tako sa pagdawat, sa kalipay sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak. Kumugari ba kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo, nagkatibulaag, gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Venecia, Sepre ug Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutuo nga taga Sepre ug Cirene nangadto sa Antioquia, ug giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila, ug daghan ang nanoo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug magmatinod-anon sa Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Og daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso,
aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha, nakikita sa mga magtutuo o gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an, gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon dayto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamong tanan mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga ganghan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-anan ni ako. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti, bahin kanimo, o siyudad sa Dios. Among tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nagkaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tao dito. Ug bahin sa Sion, moingon sila ngang tanan na tawo kaniya. Ug ang nagtukod niya, mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Matnguna nila, diha nga magpalista ang tao. Kining tawhana na tao dito, ug ang tanang mag-awit, diha silang masadya nga saya. Ang akong puloy-anan anaa, sulod kanimo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagnay ko ng Diyos, alleluia. Pagnay ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Umiabot ang panahon nga sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Paghala dito sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon dito sa templo. Mialong ang mga Hudiyo kaniya umingon. Kanus amo man gawid kami sultihi sa klaro. Tug ani kami sa walay lipod-lipod, kung ikaw ba gayod ang Mesiyas.
si Jesus pitubag isultihan ko na kamo. Aba wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa Amahan mao ang akong mga saksi. Pandili kamo motuo kung kadili man kamo ako mga kanero. Ang akong mga kanero pamati sa akong tingog. Nakila ako kanila o sila nasunog kanako. Hata ako kanila sa kinabuhin dayon. Uli na gayon sila mga matay. O wala makaagaw kanila kanako. Ang Amahan nga maoy naghatag nila nga kanako. Labaw hatanan. O wala makaagaw kanila gikan sa Amahan. Ang Amahan o ako usara. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa kadaghan gisultihan ni Jesus na siya ang Mesiyas, ora mga tudiyo wala agoy pagtuo. Wa yun. Basiyo ang konsensya ilang kasing-kasing. Bisan pa man sa milagrong gihimo sa Ginoo, nakabigay hapon tig-ah ang ilang kasing-kasing. Way paguno. Mga tao nga na tuo nga tanabutang nga makita lamang mutuuhan. Pero nakita namang milagro sa Ginoo nga wala bagay matuo. Na siya Mesiyas. Ngano? Usahay anta paglantaw sa isang katao dito nga sumala sayang gisulti o gibuhat. Sumala siyang kahimtang monetaron ang kalibutan. Ikaw sikat ka, ilado ka, kung ilado ka, kung gamahanan, kwartahan, pero gihano ka, kabus. O ayo, di ka ilhon, labay-labayan lang, dili ka itag doon, dili ka liyon sa, muna ang kalibutan, tanahon ka, sumala siyang bulsa, di sumala siyang pagkatao, pagkaikaw. Pag Ginoo dili anak, ang Ginoo dili masapayan sa bulong sa pamanit, sa imong tsura, kundi doon sa naas imong kasing-kasing hunag-hunag imong konsensya mo labing importante. Daghan maluho pamiste, lunahan dato pero magpaitason man. Garbuso. Ha? Pusumulok daw sa kabos. Kay panila, nakabos kay tapulan, di biyatanan. Ang mga tao nga na kabos o bakit ipahimusla sa mga dato gamahanan nga pamilya. Imong ulipon muna hitabo. Kaniya ito pa naman hitabo nga mga tao ubos sa lipotanaw uliponon sa mga gamahanan o ilado o dato ang katiling ba. Tanawara. Wala ka tagay igong pagtagad ay ilang pagka-tao, ilang kahalangdon. Katao, isipinuhat sa larawan o kasamahan Diyos. Ngunit sa dakong sayop sa katiling ba ang karong panahuna. Sikat ka, ilhon ka, daigo ka ikaw dato, ilado, gamana sa lungsod. Pero ordinaryo ka, asos, di yun, katagdor sa hay. Muna, special preference ato mga dato, ilado, gamana sa tilingban. Bisag sayop ang kinabuhin, ang kulis maot, bisag immoral pa, panaw sa eleksyon, butahan lagi hapon, kusog mamuhatag o mga lingin o katarungan nga mga hinungdan. Amen. Nindog palihog. Mga pag-aampo sa katauhan. Natanya ang Diyos o kinabuhing wala katapusan ngadto sa mga karnero sa iyang panon. Mag-aampo ita dito ngadto sa mahan. Masaligon nga di kayo kita mahimulagi kan sa iyang pag-atiman. Ngayon kita Diyos na mabalantay, dungga ang among pangamoy. Diyos nang magbalantay, dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mamahimong matuod nga mga magbalantay nga mugiya sa ilang panon, ngadto sa maayong mga sibsibanan, magampo kita sa Ginoo. Diyos na mabalantay, dungga ang among pangamoy. Nga sila nga naisalaag, gikan sa mataro nga dalan, mahibalik ngadto sa panon, magampo kita sa Ginoo. Diyos na mabalantay, dungga ang among pangamoy. Nga ang mga batanon,
makadungog sa tingog sa maayong magbalantay, nga nagtawag kanila sa pagpangalagad sa banay sa Dios, sa linain nga paagi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga mabalantay, dunggang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makasinati sa kalumo sa maayong magbalantay, pinaagi sa mahigugmaong pag-atiman sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga mabalantay, dunggang among pangamuyo. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga mabalantay, dunggang among pangamuyo. Nga si Kristo ang maayong magbalantay, luwas nga mugiya sa mga nangamatay, ngadto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga mabalantay, dunggang among pangamuyo. Langit ng amahan, dunggang among mga pagampo. Panalangin niyang matag usa kanamo, kay labaw kang nasayod, unsay maayo ug angay alang kanamo. Kini among gipangayo, kini ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining lungsod nga imong tinubos, gikan sa kangit-ngit sa kasalanan. Ani asimong atupangan, nagagasa sa iyang kakabos. Kining bunga sa mong kabudlay, di mailan sa mong mga tinguha. Ihigasa karon kanimo, kay ikaw ang naghatag sa tanan. Dawat langit nung amahan, o panalangin imo ang natapos sa imong kamahalan. Imo ang santos, kay ikaw Ginoo sa tanan. Kay ikaw ang naghatag sa tanan. Mga ison, pag-aampo kamo, arong kininganto sa kapisyo, dawaton ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, panaagi ng mga misteryo sa Pasko, mga lipaon ta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubran sa among kalipay nga tunhay, kini among ipangayo, pila ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay makagagaw hatanan. Angay matarong gayud magmalipayan kami sa pagdayeg kanimo hatanang panahon. Ilabi na gayud ining mamayang panahon sa pagkabanaw kuno sa Kristo giharag ang sakripisyo sa Pasko. Kaya among karaang kaalaw tapos na. Sa kalibutan nga naguno gibag-o diha kang Kristo, iti mo pa ko sa mga among kinabuhi. Tungod ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayaan tibok kalibutan, ug usab ang angit sa kalagitan ido pag-awit sa awit sa himnos sa imong himaya diha sa walihunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa pagkahuman, puno ang langit ug yuta sa imong
Santos na ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang ibang espiritu, aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo. Walawas o dugo. Yesu Kristo ang mga pagpasakit sa hugaling may kuwasang pan. Salamat. Pipiga, sumihata niningat to sa mga tinunan ng biingon. Dawata kini. Niyong tanan o kanda. Kay kini mga kong lawas ng itugyan alang kaninyo. Kasama ang pagi, tapos ang panihapo, may kuwasa sa kalis, pasalamat na pag-usap. Mihata ni gato sa mga tinunan, lumingon, dawata, kini o Panginoon, ka mga tanan, gikan nini. Kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago, tunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula, alang kaniyong alah tanang mga tao, aron ng mga salama pasaylo. Wata kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw na Isu Kristo, nagahala kami kanimo Ama nalingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tong kayo kami giisip nga ngayan nga mga tubag ug mga laga kanimo himuang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi ginawa ang sa mga tibok kalibutan, hiwa nga mahingpit kami diya sa gugma, o ba ni Leo 14, among Santo Papa Alberto, among Arsobispo, yung mga kauban ng Obispo, kita na mga pare. Ano yung mga anak, yung mga kitawakan ng kanumikan ng kinabi. Abo niya namatay sa Panikisto, pabanaw ito sila, ubahan kaniya. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imunaong. Kaluoy kami tanan, lima kami ang ayan, makaamay sa kanabuhin tunhay. Uban ni Maria, ang inahang ulah Diyos, uban ni San Jose, ang bana, uban sa mga apostolis, sa mga materes, Bali San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, San Pedro Channing. Kanang mga santos o mga santas na nagatuman sa imong kaabot o latas sa katuigan. O mga kanila amay kong idayon, o amay ikaw nga himayaon, pinan ni Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya makagaw nga mahal diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, at tanan nungo o himayahang tuod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampong kita ngadto sa mahatong awiton mga pulong, itulungan nato sa atong manorobo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. At away kami sa kanino nining panahon na tinabangan sa imong kaluoy. Mahali ka, kami karon na sa lag mahiliw sa nagasamo, sa tanang paabot kami ng walaw, mas balik Yesu Kristo manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Jesus Kristo na iyong kasang apostol sa kanya nabili ko niyo, kanya hataw ko ninyo. Ito na ang amang sala kundi pasala sa imong simba. Sibo sa imong kaubot. Tayo kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang aboy kari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kone manakan ninyo. Manausap kanimo. Kita ang timaan sa tuong panaynisun. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, natagi kami sa kalinaw. Ini mga kudiro sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa bangkiti sa Ginoo.
Ginoo dili ako ang kalawat kanimo. Apan kamulong lamang o maayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo kining iyo Eucharistia sa among kaluwasan. Makataba unta kanamo na ining kinabuhi o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan. Manausab kanimo. Manalayan kaniyo ang Dios ka makagawang tanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na misa dad aniyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ipakita ang Dios sa iyang gaho ug milanog sa balaang